basta mula ako, mo inom dyan ko, mo rin kalipay yung taon publing alindaw. Aray, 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 di ka ba maluoy ni publing alindaw. Mao. Sige, ikaw. Hi guys, good morning. Happy Sunday na tantanan guys. Dala Miss Bay sa Kimia at gikan mi simbahan. Hanimbaming duha. Ako, duwa-duwa ko dan yung bayad dayon. Tumasa kang pagwapahan. Diyan mangitang-tang ang gizang ipit. Gizang ipit na tos. Pagsimba na mo. Ipitan kay mora among banding moment ni Kimia at Domingo. Wa ani ang kayo mo. Atin man migahaya guys sa first mass. Wa ang sa Ming ang duha. kayo mo. Ang mga kuyas paglarga na mo tuog pa man. Grabe kasi mga lakihan eh. Sa likod. Tugon pa man kunog mga laki guys. Yan ko. Kita ko na nila. Paihi. Parahi kuno stilan. Paihi yung map. Isan iro. Isa may parahi si? Kuya guys. Una. Parahi kuno kuya Gail guys. Stilan. Paihi danan una. Paihi pajawa pajud-hipas-hipas. Parahi jo pati hipos-hipos. Hala sakpan ka guys ang parahi nga hipos-hipos. Sa panahawa. Paihi. Panday nimo. Hangingok as Kimiat guys kay tatagas na gisang kuko na. Kita yung kuko. Tagas na. Tagas na. Tama naman yung bun-bun madaghan. Ay, pagdubon-bun kay dirty man na guys, no. Bitaw sila dyan. Duwa ra. Hay na kanila. Hay sa. Nara ba dara sa Idiboy guys, naglaag. O tataon unja. Hingok ko sa akong Kimiat. Kato ganing. Domingo raman taon din na hingok aning basiha kay bisi man nag-inahan sa tanang panabang. Naasip Emma, lingkod ka tong bata. Katubang naasip lingkod bata. Ito si Im. Hindi, nahawi diyang mamay. Kukong Kimiat kaya sa arang nagatang tagtuba. Kunit siya, isang mama ba? Mana guys, so pang nail cutter agamang bajing damay. Pala ko. Ay, cheese gapa na kulot siya guys. Nasaman ang ilog. Wala nga naman eh. Nakuhaan kita nina, gahapon di ko Sila? Sama lagi mong ilog? nakuhaan sa nina katong di ko singasingot. Natalawa lagi. Saya, nag imong ilog. Uy naman. Butangan lutson. Butangan lotion. Butangan ko lotion. Isang kanina. Oh, sangay. Ilang ilog guys. Kay aron di na masamad. Hindi ko gala-gala. Hindi ka puyo na puno. Di na magara-gara no. Pero di ka po yun no. Dili darata, dili. Kaya di na sa laag dari ron guys. Des Idiboy. Sa laag ang person. Ay, Nabag-o na. api, tanaw ang buhok. Guys, dahil guys, nasa laag na po si Idiboy. Kung nabuti ni nahubog. O di, nahubog. Mahubog raman na siya masalaag dari gun. Agtumus bay, og di kumulaag. Sila may kalaag ron kay bawa ka sa kanggikan yung Pirhas Gabriel. Ako ba ako? Wow. Armo kaingan sila nga, dito sa bahay, basta mula ako, mo inom dyan ko, mo rin kalipay yung taon publing alindaw. Aray, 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 di ka ba maluoy ni publing alindaw. Mao. Aron guys, di ba ko na maluoy na rin? Dili nga bitaw, sa seryoso bitaw nga. Gibanan bitaw ko. Pahay sa nila, kay dugay na magawa makita nila. Ay, Tagsa na namin sa Moray guys, kay busy man po na sa panginabuhi. lagi, nga namin kinabuhi. Tanawa bitaw, sobrang panginabuhi na tanawang dari. Pagkaun-kaun dari. Sama na, murang magbun Kanang iro lagi nga na kagin sa ato ba sa sasagwan tanawang likod. Sama na, izara na, sama na, uy. Di giros siya. Mura man nagkinupkupan. Di, ano, pag-ingon na yung iro. Ay, basig mo dog ka. Do, ang iro ka. Ano sa ang muski kay kwan. Pinangga ko ka dyan ni Solna. Oh. Isang mama. Katong giro mo sauna, day.
Di grabe iro dito susuga Na, ko. saan naman eh guys, kup-kup naman ko na sa iro. Pero ang arthritis mo di Arthritis. Arthritis. Ito. Medyo pa simba ko. Ako ada. Medyo pa masamad. Nung ka-arthritis, nga na, dari. Sakit. Pero nano ko tambal. Na, mo na ron. Isa may tambal ni mo, diklupinak. Di grabing medyo ha. Sa may ngan. Di, na. Tabi. Guys, agisang ko to ah. Natalawa. Pangtambaw kunos koan. Trabaho. Kubawan Ano? niya kintahin mo kamot. Na sakit. Dari pa yun. Aw, nga na dyan ang kinabuhi. Ako si Tabaki. Oh, kanta na guys. Oh, sige, karanahe sa sila. Ha? Ikaw puli na. Wa, alam mo. Pero, ang mo din sa motor. Inom sa kuno sa guys, fighter to ah. May pawa kuno sa kapoy. Fighter wine. Bisag na mga guys, bisag sa nga no di ko kalimot di Go Gabriel ni Queen ni tungod kay. Wifi lagi. Ang sa kong Queen eh. Kami kay di man may kalaglaag na dyan na may pamatis Gabriel. Ito, lagi bit. Lahiras una. Kanang naiingon ko nga kanang na ay Sol. Nakainom dom medyo ko ni Gabriel. O di Queen ni dito ko binido. Nakainom dom ha? Nanglimang Sin, ko kay wa ka kag tumingo. Dirhi din sa gabi guys, bantugay ram man zag na ay kuan. Padung naman uli amang nadanggan niya uli na to ni iyan kag uli na ta. Wa Wa na gazid. Sa pagkuan na nga. Dining pausas ko na. Arang nagsangkap po sa Idiboy kay puro busy. Dari na sila gabi guys, ang wakwak din Una, gabi. Di man, nganong election sa nato okay sa mayor okay sa BC. Wow. Jamaga ko ra lu. Wala tay labot diha kay ilan ang pwesto. Di man wa mategoy kalibutan diha. No, Jay. no earth ka na. Alia Mercedes ang iyo pong lingkod. Aw! Hindi Alia Mercedes. Tingsis ka pa mga Gabriel. Hindi Alia. Asa sige patingsis Gabriel kay sang maghat. Di. Kaya kani saang kuan dito kay na si Jay operation sa Lagi. kasi madyan nato masahan. Ikaw Gab, kay imo man ning bahay. Ang sa Idiboy? Tabangi ko yung medyo ko kay matigo ba ng kwarta. Arong di na ko masaya sa iyong pag-isa. Masaya kami sa aming dalawa. Nalagi ko ipaila-ila nimo na das unahan. Igagaw. Lagi. Ang problema magsugton ba pagkaradto? Naradto hara kay ipaila-ila unsa. Di kay ba? Kaminjaan na des Idiboy guys, kaso palawan si nakit ang minjaan, pastilan. Nga nung bagadjit na ko Insan na, danggan. insan na kay ilong na ay danggan. Danggan diya buhok na, buragaw na. Buklahe pa rin mong ubo. Yan, ako istorya. Adyo sabot, adyo Kasi mag-ubog yun ang gahe. Adyo lagi. Mao na diha. Mao din na siguro may bading musugot. Di adyo, di manggod sa. Kay gahi pa man kunog ubo. Gahi, di manggod. Kanang kuan ba? Kanang Isa din ay pag-umangkon guys eh. kanang agang gusto ba? Taga Binunido. Paginahalay. Singani mo long. Singani mo? Ha? Region. Region. Shout out taga Binunido. Live. Out. Tuwa naman rin Binunido na piraminte. Kauyab na rin taga Binunido di ay guys. Maazo din dito paliwat na rin dito. Sa mo to makauyab og kana sirena paingon og malingen og kuan Sirena. Ay sirena. Malingen og dito paingon sa kwanto namatay dito. Why Serena? Ukoy ra. Puro Nada laman. guys, nadari ko Unsa ba butangan na dahil dari ko? sa ang usmo packet nga gi. Unsa man gid Kamera. ay Mo na gitong gi kuang ate hatag salamat danis naghatag si ate hanang gibutangan og kung kuanan. Unsay patungan. Queen, agang t-shirt Maning orderan. Thanks Floor. Maning orderan sa Shopee. Kalimot ko sa inganda ni niya guys kanina. Anak. Para nigi kabit dari. Kay kasuk-kasuk kay. Kanira si Jan. Ingani ag buwan Please na rin isang kuanan na ista na. Putol. Wa di kay no. Pinag-iskrel lang. Kuan si Diboy yung masuka ang itlog. Hi guys. Ha? Hama na imong bayad to. Lugar manggod. Ano nga wala gyud may kalaag kay Kamu di na mong mansin ha. busy ka ajo. Di ko na may mamansin ni guys.
Isa pagkapansin na nga busy man nitaw panginabuhi ang mga tao. Mazo man ni si Jack may gibuhi. Isa naman Ay, kaugalingon. buhay. Atay ko rin yung aso. Ako, labo pa ko. Kuan, buhay. Hatagan ko Labo sa pa asawa. ko, Kinahanglan buhay. din na ihatag ng asawa. Tagay ko kami yun. Ayaw ko kamatayon tayo. Kumari, antitis. Di aso, arthritis. Delikado o kamatay Dalaga ihatag. Wala kay kalipay. Kaya na, hi. Sa, Tagay ko na dyan sa kasawa guys. Aron mahamad dyan. Aron Kanang matigong ko mga- na dyan sapi. 30 edad. Kami 50, 60, aron senior na. Kita ko Ay, yung batan. sus ka ng madyo. Ako ni nga na bang. Anak yun, bakit sakto ba? Bro, Ah, guys. kuhan ka ng Kita ko na si... Guys, anak, buhay na sakto. ngita ko na sa anagun. Di ko nunang kuliring Kulay na sangagun. pos na may nganing ang kinabuhi. Sana bigyan nyo ng pansin. Di ka ganon. Di ko. Di ka sinangag. Di wa, ibig ang ngipon nga. Wa pa rin panood, mas di ka pa kong binunido. Samugot na ni og. Samugot na mga... Buging. Oh, kira kay hanggang man sa Ay, klaro sila si Boy guys. Tanan bitaw, tanan bitaw. Busy dahil sa panarbaho. Pagtrabaho dyan ko kay, iya sabi ng panarbaho na. Una, duhay sa Pero- mga galingan. Pamalit ni mo. Enta, Kinahanglan nun. gitambagan ko nila Yes, no. sir sa kuan la itsuon Isa may tambag ni mo. Kaya, ugar ako no, ipalit na og kuan. kanang- Palit ni mo baji. Di ko. Sa man na impalitan. Palit yung gatas. Ana, mga- Ester, datong ester. Kana mga importante needs ni mo. Ang amo po siya. A few moments later. Guys, magpirito mig saging niya. Para mag-snack karong hapon. So, magpirerets tag saging na hindi. Magpirito merong saging. You Ano ba have ni? to turn on Wi-Fi. Ako nga, nadana. Hmm? Naku, dami. Tapos nagkabataang Pinoy dahil sang dao. Pinay din mo. Pinay ko, pinay. Ito na yung tubig karon di ka Wak ka na, sumukot ka. apel. Wak ka na sabdan. Kimyat. Ikaw, sabaan ka. Ang dali ra, nganaan ra guys kay humok ang putsi ja. Nganaan ra. Aksi then Tabangan ka Ingat. mga day. Yes no. Oh, naku. Ana, dili mas kimyat. Wak ko ka na maya. Guys, karon nami snack unjang tataen. Dali naman ni pritohon. Lamang ka. Wala na tikini. Ayan, na guys. Tapos na. Duwa na kin. Hindi na kanta. Ayan, so di nami aprituhon guys. Ani nga butangan og tubig gamay kay arong di sisakas og mantika. Tubikin. Hi guys. Alright, na guys. Yana. Mali mag-snack karon. Kay gipaningat in tao ni iktin-iktin ning tiguang pastilan. Dahil mantika guys. So magpainit sa kong mantika kay hananing pirituhon. Ito guys, nalingaw ko sa reels. Video reels ba? Sadyaw na. Pasingap. Pawas laay. Pawas istreson. Baru ang kanyang mantika. Hey. Good. Rocket. Alright, hanap ito hunong guys. Ano ba yung mantika? Ano? Bisik man. Ayan, pwede na guys. Okay, din sa kasong mantika. Kaya maninggi humo ka rin sa tubig. Mara yung sekreto saging. Humo sa rin sa tubig. Diba? Tantanan. Ay. Naway man. Right. Guys, pasensya lang kayo. Ngit-ngit sa mga buwan. Ay, nagurag suga na. Gaw na po gamang suga. Uno na po. Ay, yan na guys. Banana, new kukaran. Ay, mga snack. Alright. Kaduhaan siya na naging gamay. Ito yan agamang kaharang kagamatoy kaado na cute. Liwat siya nag haling. Kekin-kin. Ang kagamatoy ni amang kaha. May kahang laki. Okay. So, patanawon naman na na guys. Og maluto na ning atang banana Q. Kaya snack naman ra. Alright, then na guys, ang pinakahihintay naming lahat ng aming snack. Saging banana Q. Banana Q na saging. Napada. Guys, Ako sa saging gamay. yummy kayo. Yummy kayo Ano guys. naman yatang karang na? Nabali laman eh. Magtuya. Saan na?
Ngaw tanin jo, mag-snack tanin jo Ako saging. isa. Banana Ako cue. isa, ma. Sige kaon. Anta guys, kaunta. Tama lagi ma. Init pa lagi. Hindi ka dyan na si Jack kay bago pa man na naluto iha. Iha day ko di man. Kimyat man ko. O si Kimyat ay. Kimyatin. Ken, dahil na Ken. Ko iha. Kimyat man ko. Iha mo. Ano pa? Lami lami kayo. Kaon. Anta guys. Ang kanso ngaon. Katong galing Init pa, kay init. katong duaan na mo kaon nila. Makaon katong Hilak man naghangkaikan. Ang gamang kalatag isang buhok. Kung ganahan magtanaw, murag wakwak. Ay, kalatay mong hair ha. Masukos mama ha. Okay? Sige man hawog. Sabot ha, di kalata ng hair ha. Kung di ako masuko ha. Sabot. Sabot. Unggoy man ko. Uy, kung guys, na. Unggoy ko ayaw kukuha na ninyo. Giti ka lang pwede ko tagay. Ila ko sa Ngaon, kuha mo. Unggoy ba dis Kimyat? Unggoy ba di ka day, anak? Ano day? Unggoy ba di ko na sa guys. Punta ngaon. Ma, palo dito ang cellphone inja. Para na ako tanawan. Ako'y free wifi. Ang guys, ngaon. Abo po. Paningat ang nasig TikTok o Reels di ay. Tayo na pa. Ngayon ay. Minit na nga. Kaon, tag, saging, agay. Init mali ay. Lami day. Init pa man, lami yung mabugnaw na. Hindi mamo. Wala pa. Happy. Panggal. Mukbang tag saging. Isara lagi atong nidor. Hindi. Saan ta? Isara atong nidor. Dahil gihatag nga pinja ni mother guys, eh, arang tamis sa kazon. Hinog na may lang pinja. Salamat kazo mother. Arang tamis sa rin ah. Tamis kazo guys. Kankin. Tilapkin. Sabi? Pwede ka dani pa? Pwede? Wala. Azo ba? Okay? Tamis nyo. Masa. Pero tamis pag ang gugman mo. Tiya! Grabe. Sana all. Sana all guys. Tamis sa isang gugma para na. Tingnan na pa or bot-bot. Bot-bot pa king. Kasi aw. Bot-bot pa. Di ka matawad na ng kalibutan nakin. No. Boss.